Hi, si Manang Helen eh. Hi, good morning. Ako na po ni si Manang Helen. Tao. Magubuntag sa tibok kalibutan o alam nga bernis na ron. Dahan salamat Lord. Nakabot gihapon tayo ng orasa. Sado ko din na po ko sa karinderya. Kaya hang kauban yung satman di ko sa makasado. So, hubag din hang tiil. Hindi lang ko ngari. Kaya isawat. Pud. Nakakuit. Kapalit ko sa antibiotic para sa tiil. Hubag din hang tiil. Kaya gamalan din samad din hang tiil. Atong nagara sa pag kuan. Tupad. Kuan man. Hubag man. Gamay ram takado. Garas sa tanan. Hubag man pag-ado. Ang pakitaan doon. Nasang picture hang hubag o katulong kakita sa hang may di matog hang tiil naging nga nga siguro maputlan ko na simba ko nagkabad maputlan kong tiil binatog ko maka aning karindiri maputlan kong tiil bitaw. Salamat di ay sa katong taga New York nga naghatag na mo og package sa ko ka istorya og tanan na itong paghatag sa pag vlog sa hinatag ikanidja kay mo itong kami nag-explore mi karon pasalamat ko ni muda ko ma'am hinat po ang grasya makapaapo nimo sa imong padran kanunay kay sa imong ka buutan pagka tao wala ko nagdahang wala ko maabot nga to nga pati ko mga apo lang alipay sa chocolate o magpasalamat po ko sa igsoon nga si among bunso Florami kaya di pag di kanidja di pag ni makaingani nga gagmay na mo mga grasyang maabot sa mga kinabuhi grabe na ron grabing lisira kan pagbagdo pahit ka azo mo bito ako hinihinay lamang ko din hig trabaho bisag gamay ramig suldo bisag na ko gibati pag sakit ng tiil marida pa man nakaroon din magsugod sa ako dana mo kuya amiga na to nga o amiga ba to igagaw hindi man siya na ako isang painit sa kong gitawag dito ang tanaw ng isang pistoon sa isang painit kaya yung orders nagbiko o suman kay ako po nito supply sa isang pwesto sa nga tuon karon tanaw sa labang ko po maka sugod kaya lasing ko pang pagkapin mo sa ko to nila tapos kuan kanto sa junction sa anilagay mong kilid tapos amang karinderyahan lingay gagaw tapos bunha dengan salamat og sila si Mary Descortes nila ni Ma'am Gaga as ingon si Jawa pa kung nakamabon nga nawag ilang mama pero makababon lagi mo kadugasan diha ampo laman tas Ginoo nga si manang naa maadong pagkabutang dito kay kitang tanan magkita-kita manghapon ta adto manghapon ta badung mi sila si Mary kay silingo kung sa kamove-on ako gali wa ko kamove-on og nawa nas manang labi na makakita ko sa mga sanina nga hinatag ni manang na des ang adlaw hagi suotong hinatag ni manang na ang pili si manang kayo paman ang pili si manang naapa sa Cortez bisag tualas manang sa laing kalibutan naghapon ko ni Za bisag wa ko makakita ni Za pag last nga kuan kay tungod pud itong panahon na diha koy ang problema ang giatubang mo ko makaliling man lang pero ako makalipat ako mag was pahinumdum ni manang halos kada gabi ko makahimdum ni manang sa isang kabutan kung pila may katuig sa ilang poder sa una kami nulin dugay-dugay mis idahang poder isip ko ito mas manang kapamilya pero sa Mary makamabon na yung kadugasan siya madam kami di kanip kamupon kaya po naas manang pero ang paminaw naamang yapos manang nagaban niya po natin kanunay mupo na diha tanaw sa kratos painit kalisot tanaw ka nilang painit basig na libre bitaw nanawag man tanaw na gahi good morning Karing gahi ba kayo? hindi bang gahi Kusog. Ha? haning gahi Gahi na pan. Sa Rimaris ba? hindi dang negosyo yung sa haning pares ni mo diha Ang hatdan si Tia yan kay namatanas ang agaw po nando. hindi kay mangga Oh, hapito nas maista pinalit dari sa untaga.
Naday mo si Kwate. Halin pa dayta. Upto naman. Si Kwate kay wa pa ko ka. Sa man ito ani. Ani kumubutang og biko. Ha? So nasa ni mo nang abre. Alas 4. Ito nang isda. Wa mo kita pa. Tara tanggapay magsunog oy. Bawal magsunog te. Bani just sa isa maning lugar. Abi ba kog nanawag na si Kwate kasi Kwate aho ah. Wow, oy. So wasan siya ng display. Ani. Alas 4 lagi. Wala nga may biko. Sa gapon. Marinig ang gusto ko no. O nang adlaw. Wala si Kwate. Abi ko si Kwate. Parang ko okay kang tukan. Wala si Kwate siya. Mama tayo daspan. Kapag may daspan. May daspan kita te. Wasi kon may daspan lang si Merlinda. Kung saan itong Merlinda tama liod to, magbutang mo kuan, palamig. Takong lang palamig. Mao sa ditak ang kay basig dito ni init. Eh, dapat na init daan. Init pa man sila. Nalawag sa insan na kung po tumaya, o man to. Papamahin mo. Umuunon pa. Parang ko no, go, tawag ka. Salansa. Tar, wag sa rin hagapon nga mag dakog biko, wag sa biko. Wag sa kuan. Wag sa putumaya, insa gay putumaya pa sa makasinabot ang idang mo order, ang butang. Pan naman to idang tinda o kuan sa to, may sugod di ay. Pinakasinabot gapon kasi dumukan uli kamalutog sa bagay hintiin. Sabot ni Gotron nga ang say kuan sahay ang butang sa ugma. Kada na pisto ha og sado nado ni mamainit. Basta nga nagdaanis ang ang tao na pay kuan na apod na. Kay ilatos kina mga tulad to pabungang good. Wala nga magsugod sa ko. Luto ron. Ako'y nanunan nga bulinaw. Putot o dahon. O munggos. Sa bulan o bulinaw nga buwan. Unang isda. Ay dinuguan. O ay inatayan. Inatayan. Kalbakawa. May sinabaw na sabaw sa sabaw nga baboy nasa kaldero ang sabaw. O pakray nga baka. O adobo nga atay. Manok. Ano kong luto ron, na po igitak ang ako laman loob gyapon is baboy. Nakatong display to laman loob sa baka. Kung sabaw nga baboy ay ayos ka din sa kataan. Mas nibi naman yung naman nga magnapapakuukuan kapag sang kauban ko pa nga bot para kato na paklay nga baboy last na nga luto. Kaputahe kay siyam naman to adto paklay nga baboy ako to adto paklay nga baka dinuguan natayan nunang isda bulinaw nunan nga ito udloy o adobong atay sa manok with itlog sa
Patay na po. Ikatene. Sa putahe. Pwede sa gudron. Unang customer. First, unang customer pa ni. Sukad. Aras 11 na. Kinaming awan. Kaadyo. Jarang inita pa jud. Nilakaw ra ba? Zabasin na ipatanaw sa butanganan. Papod gibilin. Ano may bili? 20 bulinaw. Naki rice doy? Usa ka rice? Sakto nga. Ya. Ya, wala ba ning please? Isa ko be. Hindi ko na balik. Kaya sabaw. Asa ras ba isa? Ha? Magpunta Cortez? Hindi ko magdagat. Uy, hindi ko magdagat. Sorry na po this. Bye. Ay, mo pa na. Ay, mo pa kayo mo. Ang pali mo. Mapari na po. Palis siya. Kapoy mo motor, eh? Kapoy mo motor? Ha? Kapoy mo kang tingog? Kapag pamahaw? Ha? Maluto na ka? Nasa baw. Naman may bawon? Ha? May vaksina na ka? Mga boy, kung ano sa schedule eh? Ano sa May kulis sila schedule. Nag-schedule mo sila karon lagi mo. Okay. Second dose na ka. May kulis. First dose sila may kulis. Salya, ay nang tulog. Ina ba? Birthday sa ang sakit na, buwara ba nito ang birthday? Kanto ano din? Sure na lagi na. Buwara ba ko nang dan? Birthday. Gumagdag. Ba't certificate? Unyay, sa'yo mo baon? Salin mo lepod. Pagka nang ano ka na, kaya naslip kaya tubo lang, kaya dapat kaya kabilang kong pito. Pumuli na